programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya, ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror ug droga nga dili pwede sa mga kabataan. Dear Ate Claro, kini nga kung kaagi mahitungod kini sa kadako sa kuntiyan. Nabisan unsaon ako og exercise, dili jud mo gamay. Naay time nga magsayo-sayo ko, pamasin nga makuhaan ang kabugat sa akong tiyan. Tungod ni ini Ate Claro, pirmi kong kantsawan, bugal-bugalan ko sa akong mga kauban. Kay kuno, mura na kuno ko og budha. Pero bisan pa man, wala ko patarop. Naningkamot jud ko nga mag-exercise aron pamasin nga mugamay ang akong tiyan. Bisan unsa na lang gani ang akong buhaton, Ate Claro. Kulang na lang gud nako ang make-up aron mamahimong usa ka clown. Pero never mind gihapon nako ang akong gibuhat, Ate Claro. Hangtod nga usa ka adlaw niya na, Ate Claro. Paghuman akong exercise, nakapahilot jud ko sa akong kauban. Kay mura man ko og gibalik-balian. Napay naghilot na ko, Ate Claro, nga mura jud og kwanggol. Kaya pakapakon pa ang akong pagkalami naman lang yung dapugon. Og tudson sama sa kuto. Apan instead nga buhaton nako to, ako ana lang gibaliwa og nagpadayon ko sa akong pag-exercise. Sayaw diri, sayaw dito, mao kini ang kontrabaho, Ate Claro. Mura jud ko og gikonsaran sa espiritu sa budhan ning tayma. Kung tan-aw ninyo, Ate Claro, lingin pa sa takdol nga bulan ang akong tiyan. Lupig pay gibarang og mambabarang nga banggiitan. Ug tuuli ay macho dancer ko kani adto, Ate Claro. Macho kay ko kani adto. Apan karon, dili na kay tibuok naman ang akong abs. Ano huto na lang gud ko sa kadugayan na kong sayaw, Ate Claro. Tungod sa singot nga maugas akong sinina, makahurot na lang gud kog usa ka lapad nga hapas. Apan ang hangin dili jud mo gawas. Kabuangan na lang kog maayo sa akong mga kauban, Ate Claro. Kay lagi tungod sa kadako sa akong tiyan nga nagdas lang. Kun mahimo manawagan lang unta ko, Ate Claro, nga unta dunggon sa tanan ng akong suliran. Kay gikapoy na gyud ko ni ining nagdaylang na kong tiyan. Maglaom unta ko pod sa imong tabang, Ate Claro, nga unta magpadala ka nako og financial aron ipalit nako og purga. Kay basig gibitok lang ko kay perti naman ning dakoa. Kay ug ang akong sweldo manggod ang saligan, Ate Claro. Adto raman mapunta sa mga laking gwapo. Kini ang akong suliran, dungga bisag bungol ka.